Atong hisgutan karon mahitungod aning pagsimba nga dunay dakong pagtahod. Kung moingon ta nga pagsimba nga dunay dakong pagtahod, naapod ay pagsimba nga walay pagtahod. Atong basahon sa Salmo 5 bersikulo 7 nag-ingon diri, apan tungod sa dako mong gugma makasulod ako sa imong balay, makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. Ison tungod sa dakong gugma sa Ginoo kanato, makasimba kita kaniya, maka-communicate kita kaniya, makarelasyon kita kaniya. Ang Ginoo sa kanunay andam mo communicate nato, andam nga mutagad nato, andam nga mutabang nato. Apan kita nga mga katawhan usahay ibaliwala nato ang Ginoo. Dili ta sa kanunay nga mutawag kaniya, dili ta sa kanunay makigrelasyon kaniya. Usahay mo relasyon lang kita, usahay mo tawag lang kita sa Ginoo kung magkinahanglan na kita, kung anaa na kita sa kalisod sa atong kinabuhi. Apan ang gusto ni Lord nga kung giunsa kita niya paghigugma, ingon ana usab ang atong gugma nga ibalos ngadto kaniya. Ug tungod sa dakong gugma sa Ginoo, makasimba kita kaniya uban ang dakong pagtahod. Unsa man ning pagsimba nga adunay dakong pagtahod? Kanang musimba ka sa Ginoo nga dili ka magtan-aw sa unsay buhat sa uban. Aduna nay pagtahod. Nagsimba ka nga wala ka gatan-aw sa imong isig ka tawo, wala ka gabantay sa sayop sa imong isig ka tawo. Adunay mga negative nga mga binuhatan diha sa church. Kung ikaw adunay pagtahod sa Ginoo, dili lang ka diha sa simbahan mahimong buotan. Bisan og wala ka sa simbahan, bisan og naa ka sa inyuha, bisan naa ka sa gawas sa simbahan, buutan ra gihapon ka. Tungod kay aduna man kay pagtahod sa Ginoo. Dili lang kay sa adlawng Domingo nga ana ka sa simbahan, 2 or 3 ka oras or 1 ka oras kapin, mahimo kang buutan. Tungod kay ana ka sa simbahan, ana nga time nitahod ka sa Ginoo, pero inigawas nimo mawala nang imong pagkabuutan. Wala ka gatahod sa Ginoo na igsoon. Mao na sa kanunay atong ipakita ang atong dakong pagtahod. Dili lang panahon sa musimba kita motahod sa Ginoo, kundi atong tahuron ang Ginoo sa kanunay. Tungod kay kung atong gitahod ang Ginoo, dili kita magtan-aw sa mga butang na dili makapahimuot sa atong Ginoo. Dili kita magtan-aw sa makita sa atong mata nga makaluya sa atong pagtuo sa Ginoo, nga makita sa atong isig ka tawo nga mo'y mahimong kapandulan sa atong pagtuo sa Ginoo. Tungod kay kung magisgot kita adunay dakong pagtahod, aduna usab kini pagsimba nga walay pagtahod. Ang pagsimba nga walay pagtahod mao kini nga nisimba ka apan ang imong nahuna physically present ka pero spiritually absent ka. Ang imong kaugalingon naa sa simbahan apan ang imong nahuna wala sa simbahan. Naglatagaw ang imong nahuna wala diha sa Ginoo. Nagsuroy-suroy, naghuna-huna sa unsay napilin, naghuna-huna og asa ka moadto, naghuna-huna sa mga kalingawan, naghuna-huna kung unsay imong buhaton para malingaw ka, naghuna-huna sa mga kaugalingon nga mga desire. Mao na nga mga pagsimba nga walay pagtahod. Nisimba ka sa Ginoo, nakita ka nga nisimba ka, apan wala ka nagtahod sa Ginoo. Makita man sa katawhan nga naa ka nisimba ka, apan wala ka nagtahod sa Ginoo. Tungod kay dili man complete ang imuhang pagsimba. Nabahin man ang imuhang kaugalingon. Dapat sa panahon nga ikaw mo simba, ipakita nimo ang dakong pagtahod nga ang tibuok lawas, una-una, tibuok nimo kalag, magtahod o musimba gayud sa Ginoo. Ug lain pa kanang musimba ka tungod kay aduna kay bagong sinina, aduna kay bagong relo, aduna kay bagong cellphone, aduna kay bagong sapatos, aduna kay bagong motor, sakyanan, ug uban pang mga butang nga mapakita nimo sa ubang katawhan nga mo nay rason nga mosimba ka. Igsuon dili na siya pagsimba nga adunay pagtahod sa Ginoo, kundi
pagsimba na nga walay pagtahod. Nisimba ka apan wala kay pagtahod. Tungod kay naa kay mga negative sa imong kasing-kasing na gusto lamang kamo pasigarbo. Ug kanang magsimba ka na namantay ka sa uban, nagtan-aw ka sa uban, kanang magsimba ka nga lahi ang imong nahuna sa imong isig ka tawo, lahi ang imong nahuna sa imong tapat. Isuon kana nga pagsimba mao nay pagsimba nga walay pagtahod sa Ginoo. Ug lain pang example nga kanang pagsimba nga walay pagtahod sa Ginoo, kana nga time nga nisimba ka apan inig human sa simba, mausab na ang imong binuhatan, mausab na ang imong personality. Dili na mao nga katong ikaw nga nisulod ka dito, nga ingon na kakahilumon, ingon na kakabuutan, ingon na ka nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Inig gawas nimo nga wala na ka sa simbahan, nga wala na ka naminaw sa Word of God. Inig gawas nimo, mausab na ang imong dagan sa imong kinabuhi. Nagbuhat na pud ka sa mga kalibutanon. Lahi ang imong kinabuhi sulod sa simbahan ug lahi ang imong kinabuhi inigawas nimo sa simbahan. Mao kanay pagsimba sa Ginoo nga walay pagtahod. Tungod kay kung mutahod ka sa Ginoo, bisan asa ka nga lugar, bisan wala ka sa simbahan, makita ang imahe, makita ang image sa Ginoo, makita ang imong pagka-Dios nun. Tungod kay ang imong kasing-kasing ug una-una nag-alagad man kanunay sa Ginoo. Dili lang sa adlaw Domingo ka mabuutan, kundi sa tanang adlaw ka mabuutan. Mao nay tinuod na pagsimba nga adunay dakong pagtahod. Adunay dakong pagtahod sa Ginoo. Igsuon, maningkamot kita sa atong kaugalingon nga mahimo kitang matinud-anon sa atong pagsimba sa Ginoo. Tungod kay gihigugma kita sa Ginoo. Ug tungod sa iyang dakong gugma, aduna kitay authority nga makigrelasyon sa Ginoo. Aduna kitay authority nga makigistorya sa Ginoo. Pinaagi sa atong pag-ampo kaniya. Ug tungod ni ana, makasimba kita kanunay sa Ginoo. Ug ang pinaka-importante nga pagsimba sa Ginoo, kanang aduna kay dako nga pagtahod sa Ginoo. Igsuon atong hinumduman na kung ang atong pagsimba sa Ginoo adunay dakong pagtahod, tudluan kita kaniya o pasubayon kita kanunay sa tulid nga dalan. Tudluan kita sa kanunay sa Ginoo sa tulid nga dalan. O walay rason nga dili kita musimba sa Ginoo. Kay kita nga iyang katawhan, gihigugma kita pag-ayo sa Ginoo ug ipanalipdan kita kanunay sa Ginoo sa matag adlaw. God bless sa tanan.